Hi, ma'am. May hapon. Ma'am, imo ni ang bulakan diri, ma'am? Ana mo kay ingon diri nga daghang bulak diri god. Diri mi gipanhi. Tangkanlat gani kay out ni. Pwede makapalit sa bulak? Baligyan mo bulak, ma'am? Pangkuan rin ako. Para sa man ni? Ang tanong-tanong mo ni ako do. Tanom ra nimo ni? Pwede unsay gamit imong kaang, ma'am? Ay mo yung ani ba plastic naman do. Di ka malit og kaang. Ah. Dagang kay diyan mga tag 5 lang mo. Tag 5, tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Ah, pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, balor 5, tag 5 na tanan. Ah, pili. Tag 5. Lang katuko ka magutong iprito. Sa barter na lang ta. Daghang mi kaang daw bisig gusto kang nakay pa-barter ng bulak. Oh, na diaw dala na mo karon, ma'am, nasakinan. Magupamanay kayo kung mga kuwan taon dong, oy. Magupamanay ko lang gibang kuwan ako mga gibarter na ko rin. Wala ko ilang similya do. Pwede naman, gamay lang kung nga similya. Ay, kidaghan mo yung kaang dagon, nubra ba? Deliver na magdigos. Sige na, kas mo kaang. Pwede na ito tanawon. Nadi mo, dagang. Mahal ka ayun. Prato naman, tag 5 rin ni ma'am. Tag 5, tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Hindi juga? Nga. Ano ba? Ano mo ko makakaang ko? Barter na lang ako. Kana bisig na ka nag-barter ding baguhin mo ma. Okay, magpa-barter kung bulak. Ni magbuot pa ka, wala mo imong tanong. Kana mo kasi ganahan ka na. Ang gwapo lagi. Kasi gusto ka baguhin mo na, ma'am. Namong kaang diri katong wag siminto bitaw. Wala ko tanong. Hoy, ka-barter lang ta. Kana madawat ra mi ana o. Kana ko nga gipanghangin nimo. Kanang green. Asa kini? Saan bula ka, ma'am? Kaya mo. Unsay pangalan na? Amot mo. Kambiyon naman ang pulok ka kaang. Kanang isa ka buok. Kanawa mo mga kaang maganahan jud ka ani. Wala ni ang kaang diri, ma'am, wala diri si ma'am ba? Nay sa mga kaang diri, ma'am. Saman, gusto mo tanawon? Ay na lang dong, dili lang yung kulo. Tanaw lang man. Tanaw lang na to. Kasi ganahan kay barter mo. Ali, ma'am, tanaw sa na to, ma'am. Ay na lang ko dong. Libre tanaw lang man. Libre tanaw lang. Kasi ganahan ka sa mga color ni. Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghapang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayong kayo'y matanda na't nanghina, ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo ba'y aalalayan at aka'y hindi? Pag lumuluha'y patatahanin, babantayan kung may sakit, dadampian ang nunang halik at kapag gabi Surprise! Happy birthday! Like, birthday mo na mo. Ang bulag. Joke lang. Happy Prank lang to, mama. Hala dong oy. Balibad yun ka ba? Ha? Ikaw the dress center. Hello. Hello, wala man ko natuwa. Anya, kantahan ka na mo happy birthday. Oh, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hello, salamat.
Kabalo ka kinsay nagpa-surprise ni mo ani. Wala. Wala. Wala ka balo? Ambot. Na siya yung message. Sa anak ko Si Akay? Yan na. Ana siya ma'am. Thank you for all the love and support you gave to us. We are so lucky and proud to be your daughters and son. Walay makalabaw sa imuhang pagigugma o pagpalangga sa mua. We love you so much, Mama Nena. Ay, salamat. Hello, eh. Hello, ang anak ni mo, ma. Hello, eh. So, ikaw ma'am. So, birthday wish ni mo si mama. Sino birthday wish lang? Ikaw na. Birthday wish ba good no? Oh, sino ikaw? Always. Ato lang? Ka-cute food. Love you. So, ikaw sir. Dali sir. Asa ti Akay? I love you mga. Batawa jud ay. Batawa jud. Birthday, ma. Wala hindi siya di ay. So, ikaw, mama, sa may... Salamat sa tanan akong mga anak. Kang Akay, kayanyan, kang Aloy, kang Dodong, kang Inday, sa ilang pangapag hatag ug importante sa ako. Daghan gyud kay salamat yung pagmahal nako. Daghan kay salamat. Wadi ba? Ito ra? Kaya tayo. Kay salamat sa inyong tanan. Wala mo ko kay balo. Yung meron kayo na I-barter na na ni mo yung sili na mo. Ay mo. Kay, salamat kay. Salamat. Love you tanan ninyong mga anak. Okay. Okay, happy Happy birthday! Maligayang bati